Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabotstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes o ga Pizza Jess na. Nining buwan karon mahigala sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagban-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutaran karon nga buntaga mga kaigsunan atong hatagag pagtagad mga kahigalaan, no? Nining atong mga issues karon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ato mga issues may galas politika pultin daghan naman ng mga sukintig paminaw. Ato ning himay-himayon, ato ning tagsa-tagsaon. Kay di ay mga balita diri sa ato mahigala nga mga politikanhong problema, mga politikanhong kisaw. Dito po sa kauluhan doon na po yung mga politikanhong kisaw. Straight to the point. Unahon na to sa ato mga higala si 5th District Congressman Duke Frasco. Ni konfirmar nga wa siya mo pirma sa Manifesto of Support alang sa pagpabilin ni House Speaker Martin Romualdez pagka Speaker of the House. Straight to the point. Igo lang niingon sa iyang statement nga nasagmuyo kini sa liderato sa ubos balay balauranan. Straight to the point. Kung ato may galang i-dissect ang statement ni Frasco, medyo too general. Dili kay specific mga higala. Unsa gyud ang iyang nasukan ngano nga nikalit ni sa karon mga higala og dili na mo suporta ka Martin. Straight to the So point. daghan mga higalang mga speculations o daghan ang mga pangutana ngano kaha nga ani man sa Frasco nga maayo pa man tato mga higala niyang pagpirma mahigala kato mando man to Martin Romualdez nga i-impeach mahigala si Sara Duterte. Unya apil sa sinipirma nga i-impeach. Dili to basta-basta nga desisyon ni Frasco. Katong pag-impeach si Sara, dili basta-basta nga desisyon tungod kay nahibaw ba ang mga katawhan nga kini mga Garcia Duterte ba gani sa una. Nahibaw ba ang katawhan nga kana si Cristina Garcia Frasco spokesperson na ni VP Sara kaniadto. So karon mo pirma siya mga higalag manifesto nga i-impeach si Sara, dili basta-basta na nga desisyon. Apan naka-decide si Frasco ana. O nga ni, naka-issue sa statement. Lahi sa ubang mga congressmen, nga ang ubang mga congressmen, way kaisog. Igo lang ni pirma, pero way kaisog sa pag-issue statement. Si Frasco may issue statement. Ingon ko siya nga ako ni pirma ko, sa impeachment batok ni Sara, may pirma ko tungod ninyo. Iya mga higalang ipahid sa mga tao sa 5th District. Kaya mga mihuras ang mga kaayuhan, wa naman taan kundi ta mo pirma mga higala. Kaya grabe man ang lideratong Martin diya karon sa sa lower house of Congress. So iyan ang explicar. Unya iya pag yun mahigalang gitirahan si VP Sara nga wa mo tabang nila sa diha nga nagkaproblema si Cristina Frasco sa tourism. Niadto mga higalang campaign materials tourism nga diin wa magkadimao kinupya dahil sa gawa sa nasod. Nangaya sa tabang ni Sara
si Sara matud pa wa mo tabang. Straight to the point. Labot adto unsa may tabang pong Sara anak nga nangupya man mo og material sa laing nasod. Straight to the point. Wa mga higala makatabang si Sara matud pa. Ikatulo mo anak si Sara sa 5th District in Daken. Di ko naman ang headway courtesy sa mga frasko. So iyang salaktod nga pagkaistorya ing mipirma siya mahigala sa impeachment ni VP Sara. Dili sama sa ubang congressman nga way kaisog igo lang ni pirma. Hilom na dayon. Ang uban gani mga kaigalaan ilang gi-off ang ilang comment section sa ilang mga Facebook pages. Straight to the Kaya point. nakakita sila mahigala sa kasuko sa mga tao at that time. Pero si Frasco maisugon nga nisulti mga kaigalaan. Ha? Ano nga karon nga pulti man pagka lahi man ang muramag ni balitok ang hangin. Straight to the point. Ngano man ka ni mo ni dakong tanghaga. Kay kanang pagkatangtang ni Cristina sa pag-ingon resign. Ni-resign si Cristina, apil sa resign sa mga cabinet secretaries. O wa ibalik si Cristina Daken, posibleng maunay dako nga kanana ang katarungan nga makaingon ka nga. Siyempre iyang asawa god na kwan. Sa una suko sa VP Sara kay iyang asawa may galawa makatabang si VP Sara labot sa campaign material sa kwan, DOT. Nga kinuha may gala sa laing nasod, kinupya sa laing nasod. Napatabang sa VP Sara. Wa mo tabang sa VP Sara, una-una VP Sara, kamo may nangupya. May nagsugo ko yung mangupya. Pero suko si Adto. Nya mo Adto Sara mga higala sa 5th District, wa na'y kortesiya. Pero gano'n man karon nga, iya man mahigala nga kinini ang wa sa mo pirma og manifesto of support ngadto kang Martin. Dunay gilahing hinungdan. Kung wa pa ibalik si Cristina isip Secretary sa Department of Tourism, makaingon ka nga kana mo'y dakong hinungdan. Pero karon gibalik man. Ngano man unsa may nasuk-an ni Frasco? Straight to the Di ba point. ni mga kaigalaan nga pagsuporta sa theory sa iyang ugangan nga si Gwen Garcia nga gilimbungan o gitikasan na tumilabayang eleksyon? Ang theory karon ni Governor Gwendolyn Garcia, kaya di man makatuog yung mga tao, maingon ka mahigala nga nanikas pambari 4, asa man napitang tikas nga nagkuwang mga nag-watchers? Asa man napitang tikas nga wa magani kagasto na mahigala bisag tarpaulin nagkuwang mangani? O maingon ka nga niyang gipasangilan ang automated counting machine, ang makina, sa padakong kwarta imong ibusdak ka na tingali. Ang kumili ka na mo, dipinsa mo yun, yan dili, credible tong among eleksyon. O ibutang ka lang, nga, kaning kang Gwen mahigala nga, theory, dunay, gimaniubra ang machine. Ang iya rin yung nga, may namaniubra, wag yung maapil kay suko. O gibutang ka na karon, di man na makatuo sa mga tao nga, isa may nagpamaniubra, si Pam nga, may magnaglingkod na nga ikaw may nakitungdanan. Dili ba ka posible nga iyang idamay mahigalas Martin para nga murag matinuod mga higala murag indot sa paminaon murag sa mahigalag ligon paminaon. Doon na gyud akong tao nga nagpaluyo. Sama bitaw siyang pagkasuspenso. Pirmiro ang amang nagpasuspenso ni Pambari 4 nga man ay koneksyon. Isa man nagpasuspenso niya kadto mga higalang si Di Parini nga nagkiha mga kaigalan wa masatoy koneksyon. So iyang gipasangilan primero ang mga Duterte. Kamoy nagpa-suspenso, kuyawa no? Nagkalisod mo yung Sara, gigukod mo yung nagmaayo Sara. Si Digong to na sa dahig. Isa may makatuo anak nga mga Duterte mo nagpaluyo. Nga si Digong to na sa dahig. Si Sara, gigukod nagmaayo. Wa na ganit katabang Sara mahigalag. Ang mga Duterte ron, pati pa ni kamot, mga tao na lang ganit na karon mahigalang may nagpugong. Pero yung ginukdanay tama sa ginhawa, gukod naman yun. So, nga may pasanginlan niya. Sunod niyang ipasanginlan katong Apo Cement. Aduna ko na koneksyon dito, bana ko no mahigala mo, itag-iya, ang justice ko no sa kinini ang Sandigan Bayan, nga diin ang bana mo oy usas mga tag-iya ang nagkontrata sa Apo Cement. Himo sa teory ba nga, saan nagtani nyo, musuod sa iyong utok? Nauna niya kasamang Inday Ken, murag lahi na po yung pasingilan, Martin na sa yung pasingilan ron. Ingon in taon, Nida, Romaldes, mahigala nga, wa tayo ko'y plano na Cebu. Wa ko no say plano, mahigala, pero ogway plano, og manaa, ogway plano, alegre ang 2028. Three-cornered fight ang mahitabo. Mga tao, sad malingaw, sad kadaghan may kuprasono na ni. Kaya sigurado magyud ka, ang saligan ining Gwen Garcia o saligan ining Nida Romaldes, asawa ni Martin Romaldes. Ako ipaklaro ha nga lahi ning asawa ni Martin si Yeda na
international beauty queen yapon na. Ang katong asawa ni Alfred mao toy kring-kring katong artista. Kanini ang mayor sa Tacloban ba? O mao toy kuan no kay kanini ang uban nalibog mahigala. Kini si Yeda dili na artista pero beauty queen O kinini ang mamolds ko no matud pangke. So ang magbangga sa 2028 unya nga election pulos babae, pulos mamolds ke or nay usa nga utik na. So pero pulos mang tiktokay. Kini si Ida ko kita ka ni TikTok ni. Si Gwen mo TikTok, si Pamela mo TikTok, mudagan nga si Ida pananglitan o gobernador sa Subo kinahanglan ma-practice na siya dag TikTok. Ato lang ning iagi katawa mga kaigalan Mga mistisa kay ning mga asawa sa si Martin, kina sila si Alfred, no? Mangilngig kayo mga higala So ato ni tagad pagtagad karon kay katingalahan kining pamahayag ni Frasco mga sukit tig paminaw kung imong tan-aon medyo dili kay hugot ang iyang statement dayken. Parang kang pagistorya ako mo evaluate dili hugot generic kayo ang statement ni Frasco. Mas hugot pa ning statement mahigalang Winston karon. Ato tagad pagtagad kay si Winston Garcia karon mahigalan ni himog statement. Ang gimingaw siya siyang amahan nga sa Pabling. Straight to the point. Katos ni Pabling may tao to. Pero katos ni Pabling mahigala nakasuway sa itong kapilihan sa politika. Pero sa pagkapilding ni Pabling, way daghang langas. Ni Hilom lang yun, way daghang langas. No? So, mo nag-ingon Winston ba, ang meanings kinabuhi ba? Nga, man pasabot, ang kinabuhi na pasabot nga, panahon mo, daog ka, mapildi ka, pero wama, ang imong sense of purpose na, Karabutaga, taganta ni pagtagad ng statement, may gala ni Winston Garcia. O hasta po gani, mga higala si Pablo Jan Garcia, ni ingon nga ni share siya po sa kinini ang statement mahigala ni Winston. Straight to the point. Ato ning pagtagad robutaga sa manuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin dito sa kauluhan Senate Presidenta Francis Chis Cordero na numpa na isip presiding officer sa impeachment court. Samtang karong alas 4 sa hapon mosunod na sa pagpanumpa ang mga senators isip mga senator judges sa mapahigayon unya nga impeachment ni Sara Duterte mga kaigalaan. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang ubos balay balaoraran ni-aprobar na no sa ikatulo o katapusan pagbasa sa balaod noon nga mulugway sa termino sa mapili nga mga barangay ug iski officials ngadto na sa unom ka tuig. Straight to the point. Ubos sa bill ang barangay ug iski elections himuon sa second Monday sa May 2029. Straight to the point. Mao ni ang version sa lower house. Dili pa ni final but ang version sa lower house mo ni while ang mga elected officials mo serve na sunod ana og tag 6 years nga termino mga higala instead of 3 years tag unom na kabuan mo na nga ayuhan yung pili nyo mga kapitan kay terminos kapitan parihan ng terminos presidente 6 years ang president 6 years man ang kapitan po mahimo na niyang 6 years so medyo lipay mga kapitan anak kumadayon ni mahigalang maong balaod nun kay na-approve na sa lower house wa pa ka mahibaw unsay version unya sa upper house ug unsay final nga mapirmahan unya mga higala. Straight to the point. Kay nga naman ang mga congressmen bago pa ta nag-eleksyon sa midterm election niya karong December mag-eleksyon na sabday medyo hago kayo unya ang mga congressmen sad simple murag dako na sa gasto tumilabay ang eleksyon para December may gala ka na mga kapitan mangayo maginag-budget. Kinini ang labot mga higala ining pamahayag no ni Congressman Frasco. Akong gitan-aw iyang pamahayag medyo kuan man general kayo mga sukit dig paminaw. Daghata mga issues ron sa lokal o doon tay issues sa mga higala sa national no nga mga gisunda nato mga sukit dig paminaw. Straight to the point. Okay, arita mahigala sa Kang Frasco. Kay kining hitabua mahigala medyo nahingangha man gyud mga tao nganong kalit man ni karon kining pamahayag ni Frasco. Ang mga congressmen sa Sugbo wa pa man mga higalay ni balitoks pagkakaron dakin although kanang uban posible na kunahuna na sana nga positioning nila karon kunahuna na puna kay kunahuna man na sa 2028 election. So kining mga congressmen karon naniid nis panahon ron
Kay pananglitan mga higala karon og sayo karon mo balitok na silang daan. Wa man ta mahibaw kung sa mahitabo ining impeachment ni Sara Duterte. Uroy mga higala og ma-impeach si Sara. Di mura og mapahoy ang ilang pagbalitok indeken gikan sa administration. Gawas kung maklaro na kana mahigala og moingon kag way impeachment nga mahitabo ni Sara. Paminaw ko hinahinay na mga congressmen ana og balitok. Kay asa man ang kusog mga higala inig-abot sa 2028 adto man na sila. By next year mga sukid tig paminaw 2026 na nagkaduol-duol na. So kaning mga congressmen bag-o pa na humang eleksyon ang ilang gitana katong midterm election lang mo hinahinay na po ni sila pangitag pamaagi para makasurvive sa 2028 election. Ana man ang mahigala politika, no? Magsigi man ang mga higala og tan-aw unsa pag-survive. Karong eleksyon na mabitaw ng karong eleksyon na amigo ta. Sunod eleksyon bahalag din ta amigo. Basta importante makasurvive. Pero katingalahan kay dako ning ka-Frasco. Straight to the point. Wapay labot mahigalang atong isgutanan dito sa Senate. Kay sundanan na natutong Senate mahigala pero unahon tala sa ning diri sa ato. Kay kining ato mga lokal mahigala nga mga issues ni ang gustong duol. Unahon to sa ni mahigala kay si Frasco makigalaan ni hatag nag-statement. Pero kung imong subayon yung statement, medyo hungaw. Dili specific. Ngano nga, nandun na yun kay kasuko, ngano yun nga, doon na kay katarungan ba? Ngano nga, nisukol sa karon, so pagsukol man ni day. Wingos manifesto of support, wag ka mo pirma. So, doon ay, dako yun nga rason ngano. So, sama ni sa, ngano man nga si Frasco ni pirma man, sa impeachment ni Sara, ng iyang asawa nga si Cristina, spokesperson man ng Sara Duterte. Straight to the point. In fact, pag unity man lagi ito primero, pag pili mga higala o kabinete ni Presidente Marcos, nasudi na ang katong mga tinudo ni Marcos, naapod mahigalay mga taong Duterte nga naas kabinete, usa anak kanas Cristina. Straight to the point. Kay, kabaw naman tama higala kini mga Garcia, Duterte man ni kanito. Ni balitok lang. Kana bitas guwen mga kahigalaan. Pag 2019, Duterte man maoy nag-support ana. So sa naktod na pagka-istorya, kini ni ang dili lalim to sa part ni Frasco nga ni pirma siya mga higala. So dunay ligon nga rason nganong gyud ni pirma. Ang iyang rason, ang ubang mga congressman hilo man. Pero Frasco ni hatag siya ang rason. Dunay gyud siya kaisog. Mura nakatilaw sa inom sa itong kape nga Frasco Kape Barako. Katong Frasco 3-in-1 coffee. Duda ko magkapaisog dito, magkapainit sa tapay siguro to ke. Medyo kompetensya to sa Nescafe o sa Greatest Coffee na. Apil kompetensyaan ato atong EXL Coffee Mix 17-in-1. Nakainom siya sa kapiha ka na may uban nga mga kining kapiha maayo ni kini bitong EXL Coffee Mix 17-in-1 aning note man sa atong health no kay mas mga healthy coffee lovers man na mahigala pero kining Kape Frasco o sa atong kapiha Congressman Doc Frasco 5th District Coffee 3-in-1. Mao tingal to nakakuan siguro niya nga gana niya ba? Sulti siya mga kahigalan. Nipirma ko sa impeachment. Ang iya mga higalang giingon ang mga tao. Nipirma ko tungod ninyo. Kaya doon ako sa mga projects dahil mo na. Although, di man na may trabaho congressman may higala, ka-legislative mo ta. Pero iyang gisaysay. Doon ako sa mga project. Nya mo sa naman na kung wa ko sa administrasyon. Nya sunod may higala. Si Sara, nagpatabang sila nga katong vlogger nga mo nag-expose labot nga nanguha day og nangupya day mga higalas Cristina og kuan kini ni ang mga tourist destinations katong mga scenes mahigalas gawas sa nasod mga pictures o video di man dito sa Pilipinas gawas nasod man dito na booking man nagpatabang sa ni VP Sara mga stock images man dito sa Google oy kada ko budget kwarta no nya nara na mo nagpindot-pindot na mo sa Google.
kana og inyon talang nga ana rin mga uhag pictures Google, kayang-kaya ra sa mga intern nga mascom interns. Nya na patabang sa to kay bulabog man to. Patabang sang VP Sara wa kuno mo tabang sa VP Sara. Kisa may mutabang anak ko na nga una-una may nagsugo ko niyo mangupya sa laing nasod. Kadaghan ning ato mga tourist destinations din o feature pa unta na ninyo ng butanding sa Uslob, gi-feature pa unta ninyo Mualbual, gi-feature pa unta na ninyo ng Kamutis, kanang Daan Bantayan, kanindot na mga beaches din dito sa norte. Ngano gyud ngadto ka manguha bisag paglabay sa pukot sa isda, kinuha dito sa laing nasod. Nga na may daghang mangingisda bisag na mambaling Pukot during sunset ba nga itsa na. Kinuha sa Google. Kinuha sa laing nasod to. Pwede namang masugo na Royal Kirante Dahil makita ba nga kubra lang sa kwarta kaya kung budget wag gyud paghago. Pika na ba tanang Hesus Ginoo ko. Tinuod bitaw mahago-hago man sa tagamay kay kita bitaw dai do na tayo itong kuan kani adto. Ako gud pagka angkor ko sa TV5 mga sukintig paminaw. Katong akong opening billboard. Katong OBB mga higala nako nga kuan sa una. Dugay ka 2 days may nag-shot dai. Dugay kay 2 days. No? Padatong team des TV5 sa una okay. Mga tumig carbon, mga to kanang tulay sa kuan, Mactan. Picture nguha gyud sa kanang mga scenes ba sa Cebu. Unya katutuang kuan napami sa advertisement sa nato nga labot pag-promote namo sa TV5 namo nga Action Bisaya. Tinuod, may gasto may mga duha ka adlaw. Unya usa ka team tong diri na diha mga higalang mag-video na diha ang kuan na may script nga i-follow. Medyo hago-hago pero di man kay na kuan gyud unta. Labi na kanang paglabay lag pukot ana. Nya kinuha as Google, Hesus. Kato atong kuan dai itatak mo sa Armin. Unsa man dito nahago sa tato kay atong magkuha tag shoot dito sa kuan, dito sa Tabuan. Ya dito sa kuan pod magkuha tag kuan kay Cebu ba gyud ba? Cebu ba gyud ba? Alas Magellan's Cross. Kuha ano to nagkuan diha. Ang Santo Niño. Kay may kag mga scenery sa Cebu, makita nimo ng tulay. Mactan connecting Mandawi Mactan Bridge. O Cebu ni. Makita ka sa Magellan's Cross. O Cebu ni. Makita ka ng mga buwaran diya sa kuan, Tabuan. Apo ni Cebu. Kita ka sa Taps. Kita ka sa kinini ang mga butanding ana. Boyki ay. May kay mo himo anang mga kuan. Asa tadapit nga mga scenery na to ani. Ina na ba? So kana mag-promote Love the Philippines. Kay tourism ng iyang secretary mas tourism, si Christina. So imong i-promote sa inyong campaign materials ang Philippines. Boracay, di ay kuan, butanding sa Uslob, kana. Di ay rice terraces katong sa Ifugao gyud dili kay manguha ato sa gawas nasod. Pagkabulabog nagpatabang sa VP Sara. Wa mo tabang kisa may mutabang ana. Nga nangupya man mo sugo ang pangupya may anong inyo kong apilon. Bisa ako VP Sara mi ko nangupya mo. Nanguha na mo sa Google, na kwartan yung dako i-budget niya. Yan mo nanguha sa Google. Pero mautoy katarungan ni Flasco nganong ni pirma siya kay wa ko na sa tabanging VP Sara. Ang sunod, moadtos VP Sara sa 5th District nga dili mo kurtisi kuno nila. So, doon na sa iyang katarungan nga no. Pero kini karon di isang pirmag manifesto of support kang Martin. Dili kayo kuan iyang statement medyo hungaw, Ako basahon yung statement unya kang Winston pud nga statement mga higala niya Tagantag pagtagad. In English man ni mahigala ato ning subayon, atong Bisayon unya dayon atong analisaron Mao ni ang pamahayag mahigala ni kuan Frasco. Matod pa din Statement of Deputy Speaker Duke Frasco. Sa Bisaya pa mga pamahayag ni Deputy Speaker Duke Frasco. Giingon dire. On May 14, just 2 days after the 2025 local elections, I was asked to sign a manifesto supporting the continued leadership of Speaker Martin Romualdez in the 20th Congress. Sabi na saya pa, niadtong Mayo 14, duha ka adlaw human sa 2025 nga lokal nga eleksyon. Gipangayuan ko nga mopirma sa usa ka manifesto nga nagpakita og suporta sa padayon nga pagpangulo ni Speaker Martin Romualdez sa ika-20 nga kongreso.
I have not signed the manifesto, and after careful reflection, I have decided not to. Sa Binisaya pa, wa ko mo pirma sa maong manifesto. Ug human sa laom nga paghuna-huna, nakahukom ko nga dili ko mo pirma ni ini. Straight to the point. In recent weeks, I have spoken with my colleagues in Congress, local leaders, especially from the Visayas and Mindanao, and most importantly, with my own constituents. Matod pa niya? Niini ko nung milabayng mga semana, nakigsulti ko sa ako mga kaubanan sa Kongreso, mga lokal nga mga leaders, labi na gikan sa Visayas ug Mindanao, ug labaw tanan ang akong kaugalingong mga ginsakupan. Okay. A shared frustration has emerged. Matod pa niya mahigala. Usa ka shared, sa may shared ay, panagiusa. Usa ka panagiusa nga frustration. Sa to pa, usa ka panagiusa nga kasagmuyo, ang mitunga. Sagmuyo day kuno day flasko kuno ani. There is deep disappointment that the unity our people once hope. No, say There is deep disappointment that the unity our people once hoped for has been steadily undermined by political and personal interest. Matod pa niya, no? Adunay laom nga pagkadismaya nga ang panaghiusa nga gilauman sa katawhan kaniadto hinahinay nga naguba tungod sa mga interes sa politika o personal nga mga tinguha. Straight to the point. Matod pang Prasko. Okay, itong tiwasog basa. The President has consistently called for unity, stability, and a government that delivers meaningful change. Matod pa niya. Ang Presidente kanunay nga nanawagan sa panaghiusa, kalig-on ug usa ka gobyernong makahatag og tinuod nga kausaban. I firmly believe, matupan nagatuo ako, hugot ako nagatuo. I firmly believe, hugot ako nagtuo, that the House of Representatives should reflect these values. Nani values de ko nang ipa-reflect. Hugot siya nga nagtuo, matud pa. Nga ang ubos balay balaoranan kinahanglang magpasantop ni ining mga mithi. Dili lang pinaagi sa mga balaod nga among igigipasa, kundi usab sa klase sa liderato nga among gisuportahan. O niabot pasabot may values not only through the laws we pass but also the leadership that we uphold. Matod pa niya. Our duty as public servants is not to advance individual interests but serve the Filipino people. Kamo kunong duty. Ang among katungdanan isip mga alagad sa katawhan dili ang pasaka, pag-advance. Matud pa mahigala. Pag-advance, pagpa-tigbabaw. Pagpa-tigbabaw. Sa personal nga interest, dili ko nung pagpatigbabaw sa personal nga interest, apan ang pagserbisyo sa katawhang Pilipino. As kangilngiga pag-istorya. Kanya ingon siya, and as the President himself has said, the people have spoken and they expect results, not politics. Og sa ginaingon na sa Presidente, sa Bisaya pa, og sa ginaingon na sa Presidente, ang katawhan nakatingog na og ang ilang gipaabot mao ang resulta, dili ang politika. Mao ni ang giingon. This decision is not about creating further division. Mato pa na kini nga desisyon dili tumong sa pagdugang pa sa pagkabahin-bahin. I simply believe the House of Representatives can and must do better. Mato pa niya. Ako nagatuo lamang. Ako nagatuo lamang nga ang ubos balay balaoranan makabuhat pa og mas maayo. Mato pa niya. We should be a partner in building the country up, not a platform for further discord. Mato pang Prasko. Kinahanglan kita mahimong kauban sa pagtukod sa nasod, dili plataporma sa panaglalis o pagkagubot. Niyaingon siya mahigala nga, at this critical time in our nation, I believe we need leadership in the House that unites rather than divides. Leadership that reinforces our shared vision and strengthens the path forward for our country. Matod pa niya mahigala ni ining
hinungdanong yugto sa atong nasod, nagtuo ko nga ang panginahanglanon sa ubos balay balauranan maong usa ka liderato nga magkahiusa ta, dili nga magkabahin-bahin. Usa ka lideratong makapalig-on sa atong tinagsa nga mga tagsa-tagsa ka mga pananaw o pagpahiluna sa lig-on nga dalan padung sa kaugmaon sa atong nasod. Pero tanaw nimo generic kayo unsa may nasukan ni Prasco ni Martin. Karon mo na nga kining iyang pamahayag mahigalang wa sang pirma dili kayo general kay day, no? So nitingog ron mahigala si Winston kay tan-aw mga higala sa mga tao di kahimo sa Prasco anig sa siyara. Dismayado si Prasco sa leadership. Karon pa siya na dismayado day. Imagine ka deputy speaker kagod sa tupa usa ka sa mga gisaliga ni Romualdez. Deputy speaker gud siya. So kini niyang by 20th Congress o si Romualdez pa inaadiha di na sa mga deputy speaker, dakong risgo para ni Prasco. Ngano man iya ka ning kaugalingon kay unta kung si Cristina wa pa ibalik og tudlo isip di o ti sekretary makaingon kag dunay lig-ong katarungan sa Prasco, simpre na ubos na. Kay ngano nga si Cristina gitanggal diya sa DOT. Pero wa man, naaman. Ang mga tao di malikayan yun ang usa sa mga pangagpa sa katawhan nga kinis Gwen mao gyud nagsugong Prasco. Dili na malikayan unsa man kunoy atraso mahigala ni Prasco og ni Martin. Napilti man ang amiguhan nila, lima ka kanang speaker of the house kaday. Anya na kay deputy speaker, imo nang trusted. Trusted lieutenant niya nas Prasco. Anya karon mo kalit tag inana. Si Cristina na aman. So mga tao mingon gyud gisugo ning Gwen. Kay ngano man gusto mahigala si Gwen mo pintal siya og theory. Mohimo siya theory nga kadtong milabayng eleksyon gitikasan gyud siya adto. Wa gyud siya atong karon di pag sa kadawat tikas gyud to. Nya daghan sa gipamasanginlan. Nya nigpasangil niya kadto bitaw mga mayor. Yang gipatawag ang mga mayor sulti sa may gala hasta pambari 4 giapil pa niya. Tan-aw siguro niya day wa man mosakay mga tao sa akong gisulti. Ngayon sa nga ako nanay mga ebidensya nga kada na ang mga tao kuno daghan pa ang nangutana matud pa niya. Nalibog sila ngano kuno ni daog tong usa. Daghan pa mga tanang wa man kuno mailhi. Naapil pa mahigala sa katarungan ang manok Bisaya nga gidakop. Gitikasan sa gyud kuno kay magkasaksi ana mga manok Bisaya nga ipangdako panahon nga mosuroy sa probinsya. Sao man ang iyang gipasaginlan ang latest ang automated counting machine. Ang makina mo yang gipasaginlan. Kuyawa no. Wa ro musikpyat to makinahan no. Ang gobernador gyud mahigala may naigo. Siyempre karon og ikaw mo ay Barsinas ron. Karkar ka hibaw kay kung saan itabos karkar. Nga iya may ganang gibunlot ang microphone sa karkar. Kanas Barsinas dili na inosente. Kasabot na unsay sentimentos mga tao sa karkar. Kay bawo na. Wa may istorya ang Barsinas kay murag amigo man ni Barsinas si Kuman, attorney Ede Barita. Morning mo diha panyero, Pero tanaw ko kanas Barsinas, dili na inosenteng politiko Kasabot na iyang kontagos ni si Apura. Kanang karkar medyo kumbati sa na politika diha. Karon, kung moingon mo sakay si Barsinas ni Gwen nga bitaw tinud ka Gwen katong ang counting machine bitaw, ang automated counting machine bitaw, dunay problema to. Sa to pa. Okay kayo moingon ni si Apura dai nga tanawa. Limbong lagi na ning imo Barsinas. Nakikatubang sa mga mayor nga you are not in the same boat with those mayor. Nga naman mga mananaog ng mga mayor, nakadaog ikaw rin na pilde. Ibutan taron. Kana si Kwan. So, dili mo pariha ba og Kwan ba? So, human imo patuuhon ng mga tawhan na bisa pag mga
ni patapok kag mga mayor, niya imo lang isuryahan ana. Bisa pag mo patapok ka sa mga barangay tanod, di mo tuogan nimo. Kung imong kusyono na makina, katos green suko na si mong tapat, utro sa ito na hunahuna sa ito nga. Ako mapitalan ko anong kalakiha eh. Grabe ka specific, no? Katong iya ra gyud. Nga masa nga, ang iya ko ng boto, na adtong pambari 4. Kuyawa, no? Ang usa ka kandidato nga iyang giinaghuyo, ang kandidato nga iyang giingnan og nuisance, mao pay dunay ika-afford tus kumilik. Na aron nga medyo muligon-ligon ang iyang theory. Iya ni mugna-mugna ni murag og sa drama pa ni og mugna lang sa nahuna sa nagsulat. Na aron nga murag mo ligon-ligon, iya awayon si Martin. Kisi pa daw si Ida. Oy, wala ko labot yun ha. Pero ikaw Ida, Romualdez, tagaliluan ka man. Bahala nagmulabot ka o di. Okay naman po. Mayon po ba? Three-cornered fight sa sunod nga eleksyon. May nang ma-three-cornered fight kay mga kwartahan man mo. Kamusguin, pulos mo mga kwartahan. Ha? O niya, sato pa ang mga tao ni dako-dako ko prasunod. Doon naging mga leader. Kato ka ni mga nakadawat may gana kapangupras. Igo na ka. Lipay tao, nagkaadto-adtong Jollibee, nagkamakdo-makdo. Adto pas mang inasalang ko ba, nakachoking-choking pa. Pero ang mga leader, isos. Ang tao nangupras, ang leader na nigbas. Nakadaon og motor ang leader. Nakapaparlor, nakapariban, na iba nakapa-Brazilian pagbuhok. Tiba-tiba yun eh. Ala, pag three-cornered fight mo 2028, ano malipay mga tao. Brazilian treatment ang leader. Oy. Ang uban may galap, gikan sa parlor, nagpapamanicure, pedicure ha, nagpapamper ha. Na-stress si Gwen, pero yung mga leader may galap, nagpapamper sa parlor. Manicure, pedicure, nagpamasahe pa itong uban, nagpa-cleaning, nagpa-ispa pa. Straight to the point. Dito sa kauluhan, mahigala na kaarangkada nagahinahinay ang pagpahigayon o niya o impeachment, mga higala ni Vice President Sara Duterte. Nanumpa na kagahapon si Senate President Chis Escudero, mga sukit ng paminaw. Ug unya manumpa pod ang uban nga mga senador alang mo serve sila as senator judges niining ipahigayon nga impeachment ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. So atong tan-awon daghan pa ni mga questions mga higala nga mga hatagag pagtagad didto sa kauluhan. Diri sa ato sad, kumusta man to gahapon Rem? Ang sa provincial board wala na ipasal tong 1.2 billion ha. At least nahilom na sila tong 1.2 billion. Straight to the point. Nga supplemental budget o mga resolutions sa itong gipalabang gahapon. Dili na ingon nga doon ay mga kontrobersiya ha. Kaya importante may gala nga akong gipadadaan nito atong reporters nga maka-check dito. Kay karon gud mga higalapit sa GS naman taron, so kuha na lang 20 ka adlaw na lang sa di pa mahuman mahigala mo naog na June 30 ha. Mo kanaog na sa Kapitolyo si Gobernador Gwendolyn Garcia og 20 ka adlaw na lang sad ang kinini ang matawag nato kinabuhi sa 19 Congress. So kung dalion posible may galang makahatag na sila sumon ngadto kang Vice President Sara Duterte do na sa 10 days sa pagtubag ni ana. O niya tubagon niya mga kagalaan, tagaan po og 5 days ang prosecution nga makatubag sab, no? So malagmit nga ibutang ta lang kung ika-10th day mahigala makatubag sa Sara, so ibutang ta karon di pa man maka padarong adlaw day kin sumon. Abutang ni mga ugma baka. So adto pa gini sa June 21, medyo apiki ang time. Kung maghisgot ta mga higala og kuan kay June 21 unya Domingo wa may labot. Sa to pa na ay 5 days ang prosecution kutob sa mag-hearing sa Sabado day. Mo ilang kuan? O Sabado Domingo ibanag Sabado Domingo wa nagamay na ng time gyud. So sa 19 Congress,
posible nga masugdan at least makapanumpa ni mga senator judges, but kini mga manumpa kuto na sa pagpanumpa ning uban sama ni ning Pimentel, ilan Tolentino, sila si Bong Revilla, no, kay Tam Jones sa malampon ni sila. Straight to the point. Ang 28th Congress na puhon mo padayon ani mga kagalaan kung ang question maka-crossover ba o dili. Lain-lain ang mga opinion unya kay kini case of first impression man, so dako pa ni mga higalang hisgutanan sa umaabot unya nga kongreso. Kay kung panalitan akong gikwinta-kwinta og ugma sila makapada og sumon, ibutang talang. Or bisag karon makapadag sumon ang ika-10th day tua sa Pitsa 20. Unya Sabado Domingo 21, 22 wala naman kay Sabado Domingo, so naay 5 days ang prosecution, wala gi time sa 19th Congress dili makasugod ang hearing ini. Pero ilang ipugos nga sugdan, pwede siguro pong sugdan. No, pero inyong tanga ikonbikto si Sara ining 19th Congress, medyo apiki oy, ha? Mga tao mo alma po mga tao mingo pod oy. Unsa na kalakihan mo magilamo-lamo man lang na ninyo. Straight to the point. So ang ila ni ron nga makasugod sa 19th Congress og mulabang ba sa 20th Congress o dili ba? Mao nay mahitabo mga sukintig paminaw, no? So sundan tanan dapita dunay mga punto nga raise pod kagahapon, sila si Senador Tol Tolentino, si Senador Coco Pimentel, si Senador Risa Hontiveros o si Senator Peter Alan Cayetano nga mga punto nga ilang gi-raisad kagahapong adlaw mga kaigalaan. So balikon ko ang pikas o pikas nga habig dunay ligon nga mga arguments, no? Mo crossover ba sa 20th Congress? Duna sila argumento nga mo crossover gyud. Apan kadtong supak sa pag-crossover sa 20th Congress, doon na po'y ligon nga mga ebidensya o mga basihanan sa balaod nga dili na makatabok sa 20th Congress. Straight to the point. So mo ni ang atong atangan mga sukintig paminaw. Alas 9:39 na ang ato karon na hipos nga kwarta mga higala, alang sa katong namatay in taon nga bata mga kigalaang 11 anyos, niabot na tag 59,492 pesos. Straight to the point. Now, sa pikas bahin, diri sa ato, si Winston Garcia mga kaigalaan mi issue og statement. Labot ining kaguliyang karon dinhi sa Sugbo mahigala, og kini niyang statement labot ni sa paghandom. Birthday day ni Pabling atong kagahapon day. Gahapon, no? So happy birthday, belated happy birthday in heaven ni kini ang Noy Pabling, ang kanhi gobernador sa Sugbo. Kanana ang iyang statement nga iyang gihandom si Noy Pabling, pero medyo na igo si Gwen ani. Murag na sikhan na witkan si Gwen Garcia aning kalakihada. Ni aning statement may galang Winston ato ning isgutan mga sukid tigpaminaw samtang atong kuhaag update unya pod si kasamang Jen Gallardo. Mao ni ang statement may gala gahapon kay birthday man Noy Pabling. So atong tagag pagtagad naman tong atong kuandong Gerald, ato ko nang ato ning mao ni ang iyang gisulti ni Winston, ato ning hubaron sa Binisaya unya atong analisaron mga kaigalaan Kay kinigod mahigalang hitabo aron nga magdumili si Gwen Garcia naog sa Kapitolyo murdag hamay maamong ani day. Kay butang talandaan kini si Frasco mahigala. Unyag mo ribinta ni ang administrasyon karon. Layo-layo para ba ang 2028? So maamong si Frasco ani ron kay doon na may daghang mga nagduda gyud nga unsa may kasuko ni Frasco batok ni Romualdez. Nganong di man sa mo pirma sa manifesto og support. Nga unta ang iyang asawa nga si Cristina gibalik man og tudlo as DOT secretary. Tingali kung wa pa to gibalik si Cristina mo to'y dako nga pasumangil niya daykin nga ako nahiubos ko kay akong asawa kada na ang DOT secretary giparesign unya wa man ibalik, ang uban gibalik man. Si Gibo Chodoro igo ra man ni submit kunuhay niya wa dawata. Si John Vic Remulla ni submit kunuhay wa dawata. Silang tanan dito mga higala gamay ra man ning wala mga kaigalaan gibalik sa ilang kabinete, sa ilang cabinet posts. So kadto mo idakong pasumangil untang Frasco. Kasama ba sa iyang pagpirmag impeachment ni Sara, ang iyang pasumangil day nagpatabang ni Sara Duterte, wa man mo tabang namo nga tabangan mi unta nga iyang mabadlong tong vlogger nga mo'y nagpagawas adtong kini ni ang mo'y nagbooking adto mahigala nga kadto di mga pictures
og kadtong mga video kinuha ra sa Google. Kani ato lang ni mahigalang iagi kataw-katawa ha, bisa subok gud to balita rong bag-o. Pero kinini ang mo shift ta gamay topic, pero tong balikan niya tong tao si Jane Gallardo mahigala. Pila to kwarta na 61,000 o 63,000 na. 797 pesos. Alang na tong 11 years old. Okay, so to pag shift og issue gamay, kana na ang dili ka kasabot ni Flasco ngon sabay ang rason. Kay pagpirma niya impeachment batok ni Sara do naman say rason. Kani unta kung si Cristina lagi og wa pa gitudlog balik. Ligo na nga rason nga wa nako di nako mo support Romualdez. Ngano man ko asawa nga wa man niya ibalik sa DOT, inyo magi-resign. Pero kani wa man. So nagduda gyud mga Subuanon nga gidiktahan si Flasco sa iyang ugangan nga si Gwen. Straight to the point. Nga awayon ni Ron magbangi sa mga Romualdez. Posible ba kaha may galang ano man nagpatabang si Gwen sa iyang protesta? Batok ni Pambalik 4 nya wa mo tabang si Romualdez? Or theory niya nga aron katuuhan gamay ni iyang protesta nga dunay kamot si Romualdez aning protesta. Kay di man mapasangin lang si Pam gyud ani. Sama na panalitan karon mahigalang pagkasuspensong Gwen. Kay numdum mo suspenso si Gwen kay tungod sa quarry sa Mananga River. Ang nagkiha adto ka Tomas Di Parine. Onya kinini ang si Di Parine mao'y presidente sa mga riders nga ang sana riders for Duterte day o Duterte mo man na. So iya pasagin lang Duterte nga mao'y nagkapasuspenso niya kay ang nikiha loyalista mang Duterte DDS man. Unya kana si Martires kinudlo man ang Duterte. So yan pasangin lang nga kini ang pagkasuspenso mga Duterte ni. Pero spikas bahin unsao man aron nga si Duterte tuan na mas dahig. Nga si Sara karon og imong pasangin lang nga naa ra igahom. Di man siguro ang mga tawo mabuot nga katawhan moingon wa na ginigahom Sara nga kuanon. Mga tawo na lang gyud maoy ni Abiba ng Sara. Medyo ang mga uban magpanagana og panagana ni Sara kay ang mga tawo base adtong midterm election napakita nila nga support ni Sara. Nya tong midterm election ha, kini prangka-prangka ni pagkistorya. Even ang armed forces og ang police base sa local absentee voting. Ang Cebu, makita nimo ang Cebu. Ang number of senators sa alyansa nga nakalusot o ang number of senators sa Duterte nga nakalusot. Kana scientific na. Makita nimo na diha. So nga naman si Sara gisuportahan sa mga tao pero yung kay si Sara dunay gahom din nga maka muragwa na gigukod nagmay Sara ron. So primero ang gipasangin lang Duterte, sunod niya gipasangin lang katutuang kinini ang justice dito sa Sandigan kay kauban ko ni Martires unya mo'y tag-iya ining nagkontrata po sa Apo Cement nya sunod niya kapasingilan kinimang lain-lain sa isang kapasingilan nya sa man na ron si Pam gyud di mapasingilan nginahanglan gyud kay dunay dakong tao dito nga maoy nagmaniobra so nohon-nohonaan siguro niya si Martin na kapasingilan ato lang ni agi katawa makikila mo na si Winston ron ni isog statement nga kini yung statement ni Winston baya mayo ba nga statement sad gimingaw sa siyang amahan pero murag nawitkan sa Gwen ani atong basahon na kabasahon na mo ani pero akong basahon niya to binisayon unya atong analisaron straight to the point. Now mao ni ang pamahayag ni Winston atong tagaag pagtagad mahigala kay kini iyang pamahayag atol ni sa birthday ni Noy Pabling. Pero kini iyang pamahayag murag nawitkan ani mahigala iyang igsuon nga si Gwen. Straight to the point. Niya giingon dire mahigala. Statement no. Paghandom sa iyang amahan mahigala nga si Pabling. Yaw, Attorney Winston Garcia. Remembering my dad, the late Governor Pabling Garcia. Paghandom sa akong amahan ang si Anghing Pabling Garcia. Matod pa din in a world often defined by winners and losers, my father, the late Governor Pablo Pabling Garcia, stood as the kind of leader who never allowed either victory or defeat to cloud his sense of purpose or service. Sa Binisaya pa, sa kalibutan nga kasagaran gihulagway sa mga mananaog o mga pildiro, ang akong amahan, ang minahal nga si Anghing Gobernador Pablo Pabling Garcia mibarog
isip usa ka matang sa lider nga wa gyud nagtugot nga ang kadaugan o kapildihan maoy makapahatag og dagom sa iyang katuyuan sa pag-alagad. Sakto ba kung Bisaya day? Oh. Now, ikaduhang paragraph ingon siya, For decades he served the people as governor of Cebu, as congressman, and as a statesman. Sulod sa daghang mga dekada, sulod sa daghang katuigan, matod pa, ni serbisyo sa katawhan, isip gobernador sa Sugbo, isip kongresista, o isip usa ka statesman. Sa pagbisaya ng statesman, di na madalag Bisaya. He won 7 consecutive elections. Nidaog siya sa 7 kasunod-sunod nga eleksyon. Matod pa, nidaog siya sa 7 kasunod-sunod nga piniliay. A remarkable testament to the public's enduring trust in his leadership. Matod pa mahigala. Usa ka katingalahang pamatuod sa malungtaron nga pagsalig sa katawhan sa iyang pagpangulo. Yet, through all of it, he remained a man of deep humility. He never sought the spotlight for himself. He always returned the glory to God, to the people, and to the principles he stood for. Matod pa niya mga kaigalaan. Apan bisan pa sa tanan nagpabilin siyang usa ka tawo nga mapainobsanon, wala gayud siya mangita og pasigarbo para sa iyang kaugalingon, kanunay niyang gibalik ang himaya ngadto sa Dios, sa katawhan o sa mga prinsipyo nga iyang gitindugan mga kaigalaan. Sa mga prinsipyo nga iyang gibarugan. Mao ni principles he stood for. Sa mga prinsipyo nga iyang gibarugan. Sunod, ikuan sa dong, ipaduol gamay dong para maklaro to basa. Sige lang di ikaw makita dong. Kana okay. Ikatulong paragraph ba na? Okay. Alita sa kuan. Kana. In May, but perhaps the most defining chapter of his life came not in the moment of victory, but in the quiet reckoning of defeat. Kuyaw sa niyang gikuan no? Gisulti may galang Winston. Matod pa, apan tingali ang labing makahuluganong kapitulo sa iyang kinabuhi, wa maabot sa panahon sa kadaugan, kundi sa hilom nga pagdawat sa kapildihan. Katos ni Pabling day bisan sa iyang kamayong tao na pilde be puto day. Pero sa iyang pagkapilde, hilom niyang gidawat og malinaw ba mura si Gulyas ba? Numdum mo idigol, pagkapilding idigol, mo na akong giingon, si idigol mo'y politiko nga way pildi-pildi, apan na pildi na gyud sa way daog-daog. Nakapildi niya kato Johnny, sige tog dagan, wa gyud daog. Na timingan gyud si idigol Kini karon kang guhin, way pildi-pildi, gipildi sa bag upang ni Swords politika. Pero nindot ni pagkasulting Winston, paduol gamay dong be, kana. Sagya lang di ko makita. Kini yung but perhaps the most defining chapter of his life came not in the moment of victory, but in the quiet reckoning of defeat. Sa Bisaya paapan tingali ang labing makahuluganong chapter, makahuluganong kapitulo sa iyang kinabuhi. Wa moabot sa panahon sa kadaugan kundi sa hilom nga pagdawat sa kapildihan. Limang kana. Balak noon sa pagkasuot ni Winston da. Na atong tiwason. In May 2013, after an unbroken string of electoral victories, my father lost his bid for re-election as congressman to a lesser-known candidate, Mr. Wilfredo Caminero. Sa Binisaya pa natong Mayo 2013, human sa way putol nga kadaugan sa eleksyon, o may pilipili si Pabling. Human sa way putol, way pilipili sa mga milabay nga mga piniliay, ang akong amahan napildi, no? Mato pa niya, napildi siya sa iyang pagdagan pag-usab isip kongresista batok sa usa ka dili pa kayo ilado nga kandidato nga si Mr. Wilfredo Caminero. Mato pa niya. To many, it was unexpected. To him, it was simply part of the rhythm of public service, the rise and fall, the give and take. Matod pa niya, sa Bisaya pa. No? Matod pa niya.
para sa kadaghanan kini usa ka butang nga wa damha para kaniya kini kabahin ra sa ritmo sa kinabuhi sa serbisyo publiko, ang pagsaka og pagkanaog, ang paghatag og ang pagdawat. Maghatag og pagdawat, no? Give and take. Ingon siya mga kaigalaan, sa niyang gisulti. In that moment, he displayed the truest measure of leadership. Niadtong panahona iyang gipakita ang pinakatinuod nga sukod sa usa ka liderato. Straight to the point. Kuyawan ni pagkasultiha, medyo sagol kuan ni pagkasultiha, doon na naigo ni pagkasultiha da. Doon na naigo ni pagkasultiha mga sukinting paminaw, Atong tiwas og basa. Asan to nga paragraph dong? Sige. Ikuan ko no gamay. I-move gamay ko no Dong Gerald. Asan ni? Sige kay arong ato may hinay-hinayog binisaya na. Okay na ba? Nana diha. Na kani. He bore the defeat not with denial or resentment, but with serenity and statesmanship. He accepted the people's verdict with a humble heart, and in doing so, he earned something even greater than electoral success, the respect and admiration of his political rivals and the enduring affection of those who once stood against him. Matod pa niya may gana. Gidawat niya ang kapilihan, dili uban sa pagdumili o kasuko, kundi uban sa kalinaw o statemanship. Lisod ko Bisaya na statemanship. Basta mo na yung gidawat, no? Kanabang sports lang yun siya, no? Unya, gidawat niya ang desisyon sa katawhan nga may mapainobsanon nga kasing-kasing o pinaagi ni ini nakabot niya ang mas labaw pa nga kadaugan sa eleksyon. Ang respeto o pagtahod sa iyang mga kaatbang sa politika o ang mahigugmaong pagbati sa mga kaniadto na kigbatok niya. Straight to the point. Inood niya, day, nga kanabang ang iyang pagdawat ba? Mas nakakuha sa respeto, day. Sini pabling, mabita to, ako bita bilib sa kung gulyas bitaw, idigol ba? Pagkapilding idigol dyan, why daghang istorya, uy? Why daghang istorya? Okay na guys, kuan. Pila may labaw ni Johnny de los Rios, batok ni Digol, 700 raka boto kapin. Pero dawat siya. Lagi, doktora yapa bitaw, giya pa, pila may labaw ni Gwen, nakadaog si Gwen, 1,000 naman kapin. Pero aman, sige, okay naman. Moro ikaw ginaigo, ikaw gigipatamaan ni Gwenda, Astay mo igsuon, Gwen. Kuha na kayo, no? At tiwason, today, siya kagamay dong Rald. Sige. Today, as we remember his life, we honor not just the positions he held or the elections he won, but the man he remained throughout. Humble in victory, gracious in defeat, and steadfast in his love for Cebu and its people. Matod pa. Karon adlaw, gahapon ni kay mamayang birthday, no? Samtang atong gisaulog ang iyang kinabuhi, dili lang nato gisaulog ang iyang mga posisyon, ang iyang gihuptan o mga eleksyon nga iyang nadag-an mahigala o kinani ang nga iyang nadag-an, but ang iyang pagkatao nga nagpabilin, no? Matod pa niya mahigala, no? Kundili ang klase nga tao nga siya nagpabilin, mapainobsanon sa kadaugan, mapasalamaton sa kapilihan, og matinud-anon sa iyang gugma alang sa sugbo og sa katawhan niini. Because in the end, true greatness isn't measured by how long we hold on to power, but by knowing when to let it go. Kuyahon ni pagkasultiha, Kasa katapusan ang tinuod nga pagkamaayo dili sukdon kung unsa kadugay nga atong gihuptan ang gahom, kundili kung kanusaan nato kini buhian. Tangil ngiga day. Straight to the point. Kuyawan ni pagkasultihan Winston, Because in the end, tungod kay sa katapusan, true greatness isn't measured by how long we hold on to power, but by knowing when to let it go. Kuyawa, Kasi katapusan ang tinuod nga pagkamaayo dili sukdon kung unsa kadugay ka nga atong gihuptan ang gahom, kundili kung unsa nato, kung kanus-an nato kinibuhian. Straight to the point. Mo na ayog sigig, murag kapit og tuko sa diha. And he let go, mato pa niya si Noy Pabling. And he let go with grace, with dignity, and with unshaken faith in the people he served. Sa binisaya pamahigala og iyang gibuhian kini uban sa grasya, dignidad ug way pagduha-duha nga pagtuo sa katawhang iyang
giserbisyuhan mga suking tigpaminaw. O matod pa niya mga kaigalaan, that is his legacy, not power but quiet strength of a life. Asa na malibog ko aning kalakiha dong. Ikuan dito dong, ibalik dito dong, katong katapusan ng paragraph dong. Mao na to dong, palihog ko dong. Ana kay kuan ato mga listeners ug ato mga kuan followers. Mato pa that is his legacy. Mao kana ang iyang panulundon, mao kana iyang nabilin. Dili ang gahom but the quiet strength of a life lived with humility, integrity, and goodness. Matod pa niya mga kaigalaan. Dili gahom kundi ang hilom nga kusog sa usa ka kinabuhi nga gipuy-an uban ang pagkamapaniobsanon, integridad o ang kaayo. I miss him dearly. Gimingaw ko kaniya pag-ayo. Matod pang Winston, no? Straight to the point. Gimingaw siya siyang amahan nga Snoy Pabling. Katos Snoy Pabling, mga higalang kasuway sa ditong pildi day. Ni Mr. Wilfredo Caminero. Si Caminero magyapoy congressman no? Dili na. Si Galios na may congressman. Si Caminero board member ba? Sa mayang kwan ron. Kalas Caminero may nakapilding Pabling. Pero kata Pabling, sikat mo ito kayo. 5 kanas ni Pabling mga higala. Kuan ko to. Appeal to sa Constitutional Convention day. Straight to the point. Katos ni Pabling, estudyante pa ko sa University of San Carlos. Doon nami kinini ang amo bang school paper ba? Dito sa USC College of Law. Di ko kalimot ako nang gi-features ni Pabling. Ako may na-assign anang kuana. So akong gisuwat na. Amot na pa ka among kopya ka dito. Nana, University of San Carlos. Kaya right ba sa ko sa una dito sa eskwelahan pa. Suwat ko dito. Nya kanas ni Pabling may akong interview. May tungod to sa bar exam. Kay katos ni Pabling good kaman to siya kanana ang top notch chairman to. Ako tong gi-set og appointment. Telepono ra gani ko interview hinumdum ko nga mag-interview ko noy Pabling kay naa ako'y ako sang kuan ko reporter ko sa eskwelahan kana ba kana bang ibutang ta usa ni kana bang sa pamantalaan ba sa eskwelahan ina na sa College of Law to namo kuanto murag gasin ba amot na pa ba karon ako nagsuwat hinumdum ko na nagsuwat ko artikulo sa una labot ni unsa pagpasa sa bar exam sinoy Pabling to akong gi-interview. Ug na pa may remembrance na ron San Carlos na ako gisuwat na sa unang estudyante ko sa kwan. Kinini ang College of Law kay suwat sa ginagmay. So kinini ang mayo to siya gitawag ko nung telepono day na mag-interview ko. Ani okay to siya. Interview na ko. Kon may humble na ba nga pagkatao. Pero nakasuway sa kapilihan ug moingon ka mahigalag mga maayong musulting congressman kanadto. Akong kabiliban nga may musulti ha kinis ni Pabling Gulyas. mayo kay ba nagbarog tos kongreso. Katos queen ko gani medyo kamao sa gito mo barog sa dito. Karon nato mga congressman sugbo day kisa may maayo mo debate tos Congress. Dili na kayo sa una gyud. No? Unya katos ni Pabling nakatilog kapildi pero iyang gidawat ang iyang kapildihan. Wa gyud maglangan-langan oy. Wa ka dungog ni Pabling nga ni protesta ana wa. Kining usa bida. Wa pagid makadawat hantod karon. Among pamaning uban hinoon sama ni Doc Frasco ron nangaway na ron Romaldes mga higala duda man ta ni ron sa may kasuko Doc Frasco dito mga kagilaan nga gibalik mas Cristina naman di uti sekretary mas Cristina sa may kasukan sa administrasyon na mapagdudas mga tao gisugo sa siyang ugangan maamong pahinon ng uban hasta ganing provincial board may ganing provincial board ron murag nakamatngon na sila nga medyo maghinahinay ta lisod man kayo napildi na si Gwen mga kagilan niya maamong pahinon na sila ma-risgo ilang political career straight to the point muna diha ron so at least ang 1.2 billion wa na to gi-attempt nila gahapon dito kisa may ningad to rim ikaw hingad to rim kamo si RB dito sa Capitol kamo duha akong ipadadaan to duha mo bantay dito ha sa Kapitolyo ay lima kag atong sa Lunes man so karong gahapon Lunes pisa 9 napay tulo ka Lunes ha bilin bantay gyapon ninyo dito rim ha ikasunod Lunes napay 16 23 ug 30
Duha ka reporter tuntua dito, si kasamang Inday RV Veloso ug si Rema Pugoy. Ikaw bantayan dito mayo kay basig kalit naglusot ng 1.2 billion. Okay, so ana, at least na, ha? Ang atong mga board members, careful sa sila mga kaigalaan kay ang mga tao nagtan-aw baya pod, no? Kanya kami po sa DYHP, abo po report og unsa inyong mga kalihukan. Pero wa na tay igong oras mga kaigalaan, anton lang pod ugma pohon, no? Kay ang atong time ni kuan naman daghang patagisgutanan ng impeachment pa, pero ang atong oras alas 10:07 naman, ang atong kwarta nga natigom karon niabot na ta og 70,000, no, alang sa atong tabanganan katutuang bata nga na lumos in town mga sukid tigpaminaw. Salamat ninyo sa mga listeners nga sa atong panawagan nitubag mo din ha, no? Kana basta gikan kasing-kasing importante kana, no? So karon na anatay 70,000 pesos. Exactly yun, 70,000. Okay. So kini ni ang atong time ko naman, hagipot naman kayo, lapas naman ta, ugma lang ta magtiwas mga kaigsunan, ha? Kaya daghan pa ta mga topics nga itong isgutan. Labi na kining impeachment sad, puli-puli lang ta, tas local nga issue, bato tas national, puli-puli lang kay batayanan masalato hindi sa Cebu. Mag-countdown nga punta, ha? Pizza GS naman ron, so 20 kaadlaw na lang, sa di pa ang June 30, sa dili pa mo kanaog sa Kapitulyo nga malinaon lang yun nga pagnaog, ha? Governor Gwen? Kaya di mo na ba ka maminaw sa ombudsman, di po ka maminaw sa kwan, yan na ngayon kag TRO, sige lang. Pero kining June 30, wala ni TRO, ha? Di na madag TRO ng June 30. Kaya nga no, ang katauhan naman yun mo ay nihukom. So manaog na ka June 30, di na gimadag TRO na gobgwin, ha? Katong uban, katong nasuspenso kapag ka 2013, wa man ka manaog. Katong 2018 di pag ka maminaw, ang ombudsman sa una Conchita Carpio, Conchita suspenso sa Conchita di sabto. Karon suspenso sa Martires di mo to. Karon ang katawhan na gyud. Pagka naogon ng kas katawhan gyud, kanang June 30 gwen di na ginamadag ti alogwen, ha. Pero ano tayo kung oras mga sukitig paminaw, magtiwas lang taog mapuhon sa atong tulumanon din mahigala sa straight to the point mga kagalan. Usaman si Aida mag-report pas na. Usaman ang itong wala na si Boyke. Okay na. Ang atong kwan nya si Andrew Tweety unya na lang to sa udto na lang, no? Tungod sa itong kahagipot sa oras mga sukitig paminaw. Sa nga na lang skinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pangingon sa tanang panahon o sa tanang higayon. Dalaygon ang Dios mayong buntag Pilipinas. Tatak RMN.